Ang batang anghel nga si Cupido, sa gugma siya maoy simbolo. Iyang panakon iyang itiro, mutaog kay may sima sa ulo. Babay lalaki iyang panaon, usa ka pana lang igo dayon. Duha ka kasing-kasing tuhogon, ang paghigugma maoy bation. Kay si Cupido, anghel nga maldito, anghel nga bata, very cute kaayo. Babay lalaki, minyo byuda o byudo, maoy target niyang paborito. Labi nag-adlaw sa Valentine's Day, excited ang babay ug lalaki. Mga hotel ma-fully book ang tanan, ma-fully book hashtag kasagingan. Si Cupido kay adlaw sa gugma, mupana sa mga nagromansa. Pila ka bulan lang mo resulta, mabuntis ang mga biktima. Kay si Cupido, anghel nga maldito, anghel nga bata, very cute kaayo. Babay lalaki, minyo byuda o byudo, maoy target niyang paborito. Kay si Cupido, anghel nga maldito, undo og inday, pagbantay gyud ang listo. Ang pana ni Cupido